na nagkauban. Ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mangaon sa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang yun akong nakuratan. Wala kong magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Kamera ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo ari nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo'y gikahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang daku imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. At gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok.
Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Huwag kang maniwala dyan, hindi kanya mahal talaga. Sayang lang ang buhay mo kung mapupunta ka lang sa kanya. Iiwanan ka lang niya. Dagdag ka lamang sa milyong-bilyong babae niya. Iingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang. Wala nang hihigit pa sa'yo. Hey! Good morning! Good afternoon! Good Di evening! naman ako Kung unsa man mo oras na minaw, nagtanaw karon, tibuok kalibutan. totoo'y pa. Hello! Bubuloy pa nga. Ano yan na po ng inyong gihulatan ng Pampagood Vibes na programa? Hindi Pawala sa kalaay. madala. Walay politika, puros lang yun pakatawa. Baka pati ika'y mabigyan Ito po ang Gugmang Giahak. naman sana. Live comedy drama kauman si Bernie Bitok-Bitok. Di naman sa sinisiraan ko Kumusta mong dalan? yan. Kumusta mi amigos, mi amigas? Ba't sa'kin magduda? Salamat sa inyong perminti pag-atang na nating programa. Palihog, pakichismis, mga marites, pakichismis. Nga makalingaw ni nga programa. Makalingaw, makawala sa kalaay. O, isulti ninyo ito sa mga kwan kaya uban mga tao karon nga usahay na board na kinabuhi. Na board na kinabuhi, dako na kay mga ginaw na nga problema. May na lang sa usa ka oras, mapakatawa ta mo. Makalimot mo ka Diyos sa inyong mga bayron nun, ha? Ha, isang yaw ninyo na dito, dali. Labi na sa tanan mga taga Nasipit, Agusan del Norte. Aha, naminaw sa Radyo Servisyo 94.3. Pakikalat. Ka na lang. Labi na diapod sa may Butuan City sa 106.9 Radyo Katribo, Philippines. Akin ka na lang. Shoutout ko dia kay Boss Saan ko ang puso mo? Boss Ronald Timogan. Boss Amo. Kumusta ka niya, boss? Kumbate. Hihigit pa sa Radyo Katribo, Philippines 106.9 Butuan City. Og siyempre tabok ta sa Oroqueta City. Mo magining naglagapak perminti oh. Sikat na kaning radio station sa Oroqueta ba. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Og siyempre diapod sa may Plaridel, sa Misamis Occidental, 97.1 Mix FM Plaridel og sa 92.5 Mix FM Aluran. sa milyong-bilyong. Ay, tanak yun, makalaag ko da sa inyong mga dapit, ha? Akin ka na lang.
Og syempre dito po sa may Kidapawan City. Hello sa tanan sa mga naminaw sa Kidapawan. Kumusta ang mga buhay-buhay? 100.7 Tambuli Infinite Radio. Kidapawan City, dagan salamat sa inyong tanan ha. Pakisangyaw dito nga natay pampagod vibes ha. Simulan na po natin ang ating alamat. Tulad ng ibang Ito na po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. kahiya, oy! Kahangos bro nag-scuba diving. Dear Brother Bernie, Bitok Bito. Mayong adlaw, Brother Bernie, Bitok Bitok. Og sa tanan nimo mga suking tigpaminaw. Idol, konsihal. Ayaw lang yung tawag konsihal. Okay ra ko ng Brother Bernie Bitok-Bitok. Nagpabuhat bitaw ka nang daw sa lamisa bitaw. Butan nila councilor, District 1 councilor. Ayaw butang councilor. Butang ilan dia public servant. Atik-atik sa ni si Brother Bernie. Sa akong table, nagpabuhat ko, dili councilor ako ipabutang. Ako siya nang ayaw, ipakita man sa akong staff. Ayaw. Ang ibutang diha, public servant. Kadaghan, mag-itik-atik ni si Bernie. Oy, by the way, ang atong gugmang giaha, kadyon lang kayo mga igala ha. Ang atong gugmang giaha, giatod ka na to. Sa dagan na kay ga-order, kanako sa online, salamat. Available lagi ni sa inyong mga radio station nga gipaminawan sad ha. Ang atong Ashigo Plus, Herbal Capsulog Ashigo Plus, Herbal Coffee. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Huwag kang ambalatian, sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na.
Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatihan. Atong paminawon. Ako si Susantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung naapag kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Kaya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, ug dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin niyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parmetron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Kadyot lang, di porta mga tawa. Basingon niya, magsigin yung katawa diya, di taas day mo kolesterol na makalit lang mo heart attack diya, simba ko. Oy, kadyot lang ha, ato sa ning tutukan kadyot, kaning bang taas tag kolesterol. Pasabot ana, kanang sa inyong mga dugo. Murag mga lapot na kanang inyong mga dugo, murag dagan na yung mantika, siguro na eh. Actually, sa tinod anay lang ha. Matod pa sa akong igsuon nga doktor. Naman ko igsuon. Akong sunod sa ko ay sa doktor. Nangutan na ko sa iya ba kung sabi ng kolesterol di ba? Di ba kailangan man nato na? Sa tinod anay lang, ang atong lawas kailangan gyud og kolesterol. Dili pod pwede nga zero kolesterol. Ang kolesterol manggod mo ni siya ang magmugna o magbuhat og mga healthy nga mga cells sa atong lawas. Pero kung masobrahan sad ni mo netong gingon laging dat sama pa sa kanta nga too much of something is bad enough. Di ba? Okay nang may gugma. Pag masobrahan po sa gugma, di na po maayo. Pariyagya po na sa kolesterol. Okay man ang natay kolesterol. Pero sa sakto lang nga level. Kay kung taas po kayo ang kolesterol, diha na dayon ang risgo sa atong mga heart disease o simba ko lang ka ng ma-heart attack. Sayo na ra ba kayong mga edad sa kaka-heart attack karon? Simba ko lang. Kay kung taas imong kolesterol, makadevelop ka og mga fatty deposit sa imong blood vessels. Mantika ba? So kani dayon nga mga deposit, magkadako dayon, makadaghan, mo na dayon eh. So ang imuhang mga kaugatan, ako ning Bisayon para makasabot mo mga bossing, mga nanay, so pag masobrahan sa kolesterol, kani atong mga ugat, diri man moagi atong dugo. So ang ending dayon, pag magkabaga ang kolesterol, mahimo siyang fats, gamay na rin ang agianan sa dugo. Maglison na dayon og pump. Kita mo anang, para mas makasabot mo, kita mo anang host, di ba? Di ba kung ang host matumban, kay ni Pico, di ba matingala ka nga, it's either hinay na ang awas or mabungkag ang imong gripo. Ang gripo, murag muna imong kasing-kasing. Nga kung guot na kayo ang tubo o kanang ugat sa imong heart, mo nang mo backfire na, maglisod nagpump ang imong heart, dito na. Ang simba ko ang heart attack diha or stroke. O pwede pod stroke. Kanang buto bitaw ng mga ugat. Ang diri sa kasing-kasing heart attack, kanang stroke usahay diri na sa imong brain. O may galing ako mama, kaluyan sa Diyos, may galing kay clot lang, nadala pa. Kay kung diri na sa atong brain, pag sobraan di na kaagi ang dugo, nalay gamay nga ugat, bisag gamay lang mo buto na diha, gyud ang resulta sa stroke mga igala. Mo nang kanang high cholesterol, dili gyud nato taon na basta-bastahon. Kay usahay ra ba murag abi natong murag okay ra ta, pero taas di atong cholesterol. Mo nang mag-Ashigo Plus herbal capsule kita ug mga pi manggaling ta diri na ta sa healthy coffee. Ashigo Plus
herbal coffee kay aduna kini sagol nga ashitaba. Kani mga ashitaba, good source isa sa potassium ug uban pang mga minerals nga makatabang mag-regulate sa blood pressure ug reduce sa risk of heart disease. Ha? Tapos maayo pag inisa sa imong brain function kaning ashitaba. Ang ashitaba, again, mo ni siyang sagol sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Klaro? Bosa! Palit na mo og Ashigo Plus Herbal Capsule o Herbal Coffee available sa inyong mga suking mga tindahan o available mismo sa inyong gipaminawan karon nga radio station. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang Sila Lane. Hapit na ko mag-30. Anyos pa ko. Duha na lang katuig mag-30 na ko. Ug sige na ko pangutanon sa akong mama kung anong wada ko'y uyab. Labon bita katunay ka panguyab sa ako sa una sa high school o college iyang babagan. Karon na hinuon nga nakatrabaho na ko, nakaplastar na ko. Asa naman tong giingon ni mama nga asa raman ang mga lalaki kung makagraduate na ka kung na kay trabaho. Mubitaw na ko ka mama karon asa na ma, asa na. Asa na to mong giingon ma? Bosa ako, gaka-pressure ko kaysa ako mga barkada sa high school, ako nalayway uyab. Sa mga ig-agaw, mas nahalin pa akong mga ig-agaw nga mga bata-bata pa sa kuha. Ang nakapait pag yun, sige pag ko ignon sa akong mama nga mo nang di na ko gakahalin kay tambok na daw kay ko.
sa imo dili pariya sa iya alaka. Palihog ko mabi, rice pa ma, rice pa. Hay. Barag, nasobraan ka lang magsigas, undang nagkukaw ni mo daday. Bur ka nagbaboy. Ma, karon pa kay ko na ngayong extra rice? Ano sa extra rice? Ikaduha na ni nga kaldero. Ano sa taong gali? Mo nang dili kagakahalin kay pitindakuan na nimo, tanawa ragod na. Model na ka sa head and shoulders. Head diri sa shoulder, wa na kay liog. Nagreklamo ra ba tong habal-habal kaganina aw kagabi inang hatod nimo? Nga nganong isa ra daw imong plite nga kumulingkod ka balidwa man daw ka ta murag nihangad ra ba daw ang motor pagsakay nimo? Sa muka po kay maoy. Magbuot day sila ma. Lami man kay kaon ma. Undangi lagi day. No siya naman taong ka. Dili sa ingon nga gatumar kag Asigo Plus, safety na ka. Kay wa gyapon ay kwenta ng atong Asigo Plus kung ikaw magsige pugway undang si kaon anang kuan. Dagang kay rice. Tamo kaon kag humba matingala ra ba ko nimo kay kuwaon nimong unod ilabay nimo ang tambog gyud imong kaonon. Ma, ngano din na day ordinansa di ay? Naday gibuhat nga ordinansa si Councilor Bernie nga kailangan pugnan ang mga babae nga mukaon og humba. Wala, di ba? Sa una, ma, katong pobre kayo ta, ma, di gyud ta maka-afford aning mga humba, ma. Magsige lang gyud kog kaon og munggos. Usahay pansit, munggos, mora gyud. Kay di ko ka-afford aning takos aning kuan, humba. Karon nga maka-afford na ko, makakaon na ko humba, takaron pugnan ko ninyo. Na sige, bahala ka diya. Mo nandi ka kakahalin, mag-30 ka na. Di gyapon ka mahalin. Siya, sige no ako. Ma, sige na, sige, ay kabala ka ma. Sugod og magdahit na ko, maayaw lang yun ron ma. Lami kay ning mantika, manggod mao, tabutangan dahin og tuyo, taasinan gagi, lami kay ma eh. Tanawa atong baboy, nagniwang na, kay bisag iyang bahin imong kaunon. Ay, sus, Ginoo. Di magyud ka maminaw na ako eh. Ginoo ko nimo. Sige na, ma. Kabala ka, ma. Magkuhan lagi. Ma, lisod man sago na mangita kang lalaki nga ang ilang apas ako lang kalawasan. Kung love ko nila, dawato nila nga ang ilang partner walay liog. Ang importante, ma, nga love ko nila. Dili kay nahigugma lang sila tungod sa akong kagwapa o kaseksi. Kay kanang kaseksi, ma. Mawala raman na siya, ma. Pero ang kinaiyag, kabuutan man na amang magpabilin. So balang matigulang kong dalaga, ay kuwag giganan ani akong lawas. Ang importante mga ambi na ng kaldero, ma, kay gutom na kaayo, ma. Sige na, hali na dayon. Di na gyud mabalik ang tanan. Hulog sa imong mga mata. Di na gyud kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw na wala. O kung mahimo lang anong diba, baylo na lang tao kasing-kasing itang duha. Imuhan na ning ako ug ako nang imo. Kalimtin na tanan mong pagsubo. Kung gusto ka, tuyog na lang tang duha. Palayon ang tanan, dito tayo babaw sa amo kaway nga buwan. Ayaw kahadlok tikang kanhi sa akong tuban. Di na ka mo hinabusan. Wala, bes. Usa na, bes? Kamuti na, bes? Ay, mag-diet na daw ko. Muna magkamuti-kamuti lang sa ko. Char! Mayroon lang mga diet, may lagsugod, takadugayan, wag yapon. Suportain na lang gugugod.
para daw mahalin ko kay wa na daw ko'y liog. Ay sus, tumang ka. May magtilapan ng liog di man ang dagway may tilapan. Ay, sure na gid na nga magkamuti-kamuti ka na lang yun. Ay, si mama. Wala na gipangyabo niya tanan amo mga bugas. Magkamuti na daw mi tanan. Oh, mauba. Kaluoy. Hi, Ma'am Lalene. Uy. Mura lagi consistent lagi ni si Jan lagi nga gapa cute ni mo, ma'am. Si ato Jan? Ma'am, kanang birthday sa kong mama gabi ba? Nakoy bit-bit nga litson paksiw, ma'am. Litson paksiw. Agoy, mauna ni Ron. Kamuti lagi pero litson paksiw sa... ala Jan. Nag-diet naman ko Jan. Ma'am? Ngano mag-diet man ka, ma'am? Nga, sexy man ka. Say. Pagilom rago diya Jan, ha? Lagi, ma'am. Ano mag-diet man ka, ma'am? Nga, sexy man ka, ma'am. Mo na ilami nga lawas, ma'am. Bisag asa pislit, pugsit. Murag Colgate. Pagilom diya Jan, pasaylo ako Jan. Grabe, ma'am. Kabalo ba ka, ma'am, nga ako giuna ni hiwa, ma'am, kay ingon ko nga walay mo tandog ana kay para na sa akong Ma'am Lalene. Ako ba'y nagluto ana, ma'am? Para lang yun, lami ang paniud turon, ma'am ba? Pasaylo ako, pero mo lagi, nag-diet ko. Tanaw galing nagkamuti-kamuti ra ko. Ipapugong na ko sa akong mama nga magsikaon. Kay tambok na kay ko, wa na ko'y liog. Kapanimahaw na daw kong mantika. Tanaw akong singot, murag Mang Tomas. Grabe po ganun sila manulti, ma'am. Uy, so may nakadoubt na ni mo, ma'am. Sa tinud alay, ma'am, walay binuang yun ni ma'am. Ma'am, para sa ako, bitaw, ma'am. Kisa mo yung nag-ingon nga kanang mga niwang. Kanang mga niwang, ma'am, makasaluso man na, ma'am. Ma'am, sa tinud alay, ma'am, way binuang, ma'am. Ma'am, guwapa kay ka, ma'am. Sexy kay ka, ma'am. Bagay kay mong lawas sa imo, ma'am. Andagi ragog ko na dyan. Samo kay ka dyan. Nakaihi ko. Ala, Gino ko, gikilig ko diri. Nakaihi isag ko. Nakaihi dala, nakauton. Kabalo ka, ma'am. Bagay biya mo ni Jan, ma'am. Ay, kanibito si Jan, ma'am. Ulitaw po biya ni si Jan, ma'am. Tabuutan pa ni kay siya, ma'am. Sa atong mga trabahante diya, ma'am, sa engineering, ma'am. Si Jan may pinakabuutan, ma'am. Salamat bayot. Sige, be. Kaunan ko na imong kuan. Imong lechon paksiw. Sige, ugman na lang ko mag-diet. Ipares ko na lang sa akong kamote. Ma'am, may lami ang kamote, ma'am. Nakoy rice, ma'am. Nagluto ko daan, ma'am, para sa ma'am. Ay, nag-diet, ma'am. Ma'am, promise, ma'am. Lami kay kaglawas, ma'am. Sa tinud-an lang, ma'am. Every time bitaw, ma'am, nga mulabay bitaw ka, ma'am. Basta ako madunggan bitaw, ma'am, sa akong dalunggan, ma'am, kay kanima mo. Beautiful girl, wherever you are. Ala, kakilig kayo, Pag-ilom na ko dyan, ikaw dyan ba? Lagi, ma'am. Kanay mong lawas, ma'am. Kanay mong, ma'am, dili ka tambok, ma'am. Sexy ka, ma'am. Guwapa ka, ma'am. I-love ni mo imong self, ma'am. Magkatawa kong maghuna-huna nganong naglisod kong move on mo sa una.
naunsa to dyan? Pandamay, nibuto ang shock. Alam mo, maubay. Nibuto, ma'am. Mura, sa kabugat ni mo, ma'am, nibuto ang shock. Palala, pasaylo ako dyan. Tanawa, nang bitaw takang ayaw na lang lagi. Ay, okay ra, ma'am. Dagan may baligya mga shock di, ma'am. Na-shock lang siguro akong shock, ma'am. Na, oy, makonsensya man sa ta. Ayaw, ma'am. Ay, makonsensya, ma'am. Binadagan mo ko yung spare parts na, ma'am. Na timing ang dugay naman sa gulong na shock, ma'am, mo nang nibuto. Pero okay ra, ma'am, oy. Salamat kayo. Sige, salamat sa paggatod, ha. Murag matagabi na gyud ko nimo ginatod ba? Mao galing, ma'am, mo nang nibutor gyud ang shock, ma'am. Sige, mula ka na ko. Salamat. Ma'am, kadyo lang. Ay, nganong gawiran nimo akong kamot? Gamantika lagi mong kamot. Ay, pasensya. Singot na. Oh, kuyawa siya mong singot, ma'am. Ay. Gamantika man. Samo kay ka dyan, gikansawan ko ni mo. Wala man. Kasi lang, ma'am. O, sama na. Ma'am, kabalo naman siguro ka, ma'am. Unsaya kung tumuhuting ho, ma'am. Matagabi, sige ta kagihatod. Matagalog at tagaanta ka og mga litson paksiw, crispy pata. Ginataganta kag mga chicharon, chicken skin. Kabalo na ka sa akong tumong man siguro, ma'am. Sa tinad-anay lang, nakasabot ko dyan sa imong gusto may tabo. Kanang matag-adlaw nga ginatagaan ko ni Mugsudan sama sa imong giingon nga humba. Lechon paksiw, crispy pata, liempo. Nasabtan ako dyan nga gusto ka sa'yo ko mamatay. Dili, ma'am. Uy, naunsa man ka, ma'am. Dili. Sa mo ka, ma'am. Ma'am. Kabalo na ka sa akong tumong, ma'am. Dalaga ka ulitaw po ko. Ma'am. Nahigugma ko nimo, ma'am. Unsay? Nahigugma ko nimo, ma'am. Di na ko madunggan dyan. Unsay? Sa muka na yung ma'am. Iyon ko, ma'am, nahigugma ko nimo, ma'am. Nahigugma ka kanako. Sure ka kaana dyan? Ma'am, sure kay ko, ma'am. Nahigugma ko nimo dyan. Naigugma ko nimo dyan, ano? Naigugma ko nimo, ma'am. Tinood na imong gipag-story dyan. Ayaw biya ko pasakay-sakay istorya. Di ko ganaan ang mga anak nga istorya. Di ko gusto ang mga binuang. Ma'am, kisa man yun siya mga binuang ni ma'am. Anong ako man? Sa kadagang kay mga sexy, mga gwapa sa opisina na mas kaedad pa nimo, nganong ako? Nganong ako nga walay liog nga nanimahog mantika ang kuan? Ang singot. Ma'am, ikaw akong gihigog, ma'am. Sa akong mata, ikaw gyud ang sexy. Ma'am, I love you. Tinud-anay na akong gibati nimo. I love you so much, ma'am. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time you feel this feeling I have inside.
reckless romantic is what they say. Falling in and out of love just like a play. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? I don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Love. Happy Mansari. Asa man yung mag-prepare? O sa ka bandihadong humba. Na, oy, humba na sad. Ikaw ba? Gusto makanimo nga mo sexy ko? Samok lagi ka na ba? Dili ka angay magpaniwang lagi. Kay ikaw gid. Ay, sus. Ikaw gid ang para nako, ikaw gid ang pinaka-sexy. Layo kay na ilang mga lawas diyan. Lami kini mo kanay pakpam, kani na. Hey, samo kay ka dyan. Lami kini pa ako na. Tapilang kilo karon sa pigi, ha? Kani mo mga braso nimo, lami kay lami kay ni sabon ba? Samo kay. Joke lang. Ganang yung ko lang sa puton ka ba kay samot ka mo gwapa. Samo kay ka dyan. Gusto na ko mag-diet. Sabi na mo dili ka mag-diet. Para sa ako, ikaw ang pinakagwapa. Para nako kanay mong lawas, perfect body. 46, 46, 46. Sa man ako samok ay ka. Mo na akong ganahan, Coca-Cola body. 1.5. Na, maglagot na ko. Imo na akong gabiklon ha. Biklon na. Biklon. Ay, samok ba? Diyan, uy, pagilumda ba? Makamatay ka na sa mama ron. Ay na. Kabulubag ka nga. Sa pag-uyab pala nako, niingon na imong mama nga gusto na niyag apo. Ay, takam kang istorya eh. Ay na, nagsabot na mi. Ingon imong mama nga dong. Gusto na kog apo dong. Paspasin na dong. Ana yang sulti. Pagilom da dyan ha. Ako mama nagyun ana. Oo, yun siya. Muna nga. Uy, nagbit-bit lagi ka anak ka ron. Kabalok ko nga murag dako-dako ni nga trabaho pero maningkamot yun ko. John, wala ba ko nagdawam ani ay nga napay lalaki makagusto aning akong lawas. Tahapit na ba ako mag-30, abigin ako di naging kumahalin, tanamang giday ka. Paningkamutan yun ako ni nga makaabot. Kay murag medyo nabalaka ko basig sa paar ni Kuto. Ay kabalaka, paningkamutan yun ako, mangita-gitag anggol nga mo abot yun. Kay murag hapit na mahugno ba ang imuhang gater. Mo nang kailangan repero na ginako na. John, I love you. I love you, Daya. John, samo. John, wala kaabot, John. Wala kaabot. Kadyalang. Change angle. Kadyalang. Kani. Agay, kadyalang. Jan, wak gyapon kaabot. Jan, wak kaabot. Kadyalang. Mutakiling ko gamay, Jan. Kadyalang. Otroid niya. Kanadyan. Perfect. Medyo hago na. Medyo apiking angle pero maningkamot ko. Jan. Love.
ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Mubalik ra ang gugmang giahak drama edition with Bernie Bitok Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, api ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang balag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak drama edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Ang atong gugmang giahak. Gatog ka nato sa Biramax Adult Coffee o Biramax Adult Capsule. Sa atong mga bossing nga nakatwisting nag-Biramax Capsule, o, di ba? Igignanta mo. Di ba? Nindot yung effect, di ba? Una akong gingon sa inyo, herbal man gud ni. Tang gwapo ani mo, tumar ka ng gabi, katawanan lagi kayo. Gabi ha. Mugahi. Taon-taon sa kadlawon, mugahi. Ha. Pagbuntag, mugahi na pod. Basta lagi. Basta kay limay, lingaw kay misis. Oy, ang misis lagi nga dili mulutog pamahaw. Mulutog pamahaw kalit lagi. Kung naanda ninyo biplop, nahimo laging spam. Ay, pero, but seriously speaking, sa tinod-anay lang mga bossing, mga misis, usahay, abi nila nga tungod lang kay tiguang na di na mugahi. Alam mo, sa tinod-anay lang, ha? Kasagara nga nung di na mugahi, kanin real talk lang, usahay, actually, ang majority na tungod na sa kanang psychological nga causes. Oh, tinod na. Labi na ka ng mga amahan nga nagsugod sa 35 pataas. Matingalang misis, nga naman ka, nga burag luya ka naman, bata pa naman ka. Mga misis, dapat inyong sabton nga usahay mo nang si Junior di na mo barog tungod na sa stress. Unsa nga stress? Stress na pwede sa job related, sa trabaho, money related. Labi na ko ang bana mo ini gakayod para sa pamilya.
Or posible po na sa marital problems. Ha? Usapod ka rason ana ang anxiety. Anxiety. Usahay na sila ginahuna nga kanang gitawag nila nga performance anxiety. Hadlok sila ba nga unsa ba kaniya sakto ba kaningin performance? Ay tinuod biya na siya. Guilt, kanang murag guilt. Nay mga lalaki mo nang di na kayo mo ana kay hunahuna nila basig di nila masatisfy ilang partner. Kana depression usapon na. Low self-esteem ang lalaki. Mo nang usahay low self-esteem siya mo nang medyo wala iyang gana. So again, kanang moingon nga, adi, tamo naman ng Biramax. O sa pagtunin sa mo, tigulang. Sos, di na tigulang, ma'am, sir. Naiuban na naghilom-hilo, mga 35 years old pataas. Stress na, anxiety, depression, low self-esteem. Ang nakalamian ni atong Biramax sa tinud-anay lang, dili lamang guni siya giingon lang nga kanang pampagahi lang. Usa sa sagol niini ang maka. Kaning maka, maka-improve ni siya sa imuhang mood, sa imong mentality. Ug excellent ni siya nga supplement katong ga-suffer sa depression ug anxiety. Mao ni, isa lang ni kasagol ang maka. Katong sa mga babae po nga burang nanay menopausal, pwede bigyan po ning Biramax sa babae. Kaning maka known ni siya nga makapaayo sa imong hormonal balance. Bosa ayon na mo diya nga sa pagpagarbo nga di tanang Biramax sa pagtuon niya ni mga tiguang. Kinaana din ba? Mga bossing. Kung kamo feeling ninyo nga medyo medyo stress. Ayaw papildian ng stress. Mag Biramax coffee. Biramax Coffee or Biramax Adult Capsule. Available na sa inyong mga suking tindahan o mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Okay? Ayaw na pagluya-luya di ha? Problema, Ginoo ang sangpita. Ayaw kalimot nga pinanghati ka. Bisag di pa kaila, concern ko sa imuha. Kung mawaan ako sa kalibutan, Ay! Dahay, alis sa triday. Yes, ma. Ano nga nagbit-bit ka naman sa uglitson manok? Nag-prepare ko, ma. Kay mo ani si Janjan. Alam rin, istorya na ito na si Janjan. Nga naman na ma. Nakasorti man ito akong Maring, si Maring Marites. Sigurado ka ng Janjan nga ulitaw na siya? Sigurado ko, ma. Sa iyang Facebook, umang ko'y makita nga na siya'y kauban. Nga day, ma? Nakita man daw na ni Janjan sa akong Maring nga nagibit-bit bata. Unsa, ma? Basig yan pag umangkon, ma. Namwat lang. Kaya ang bata piting liwata magidaw niya. Kisa naman siya nagsulti sa imo, ma. Kato na po na imong kuan. Imong chismosa ni mong amaring.
Oy. Ayaw kami no siya. Kay nisok ka, bra. Bilibe ko na kumaring. Kay tanan niyang gisulti nga kanang chismis, tinuod yun. Tanawa tong iyang gichismis tong kapitan nga iya dang uyab ang kagawa. Di tanawa, tinuod no. Sa bagay, ma. Mo man daw tong gisulong daw kamulog sisyon, ma. Sakad, wala gina siya ni Sipyat. Bilib sa kuha na kung maring, wag yun na ni Sipyat. Takaroon na po do. Lai man po to katong chismis niyang giingon nga ang kapitan tauban ng barangay sekretary. Lagi man, no? Pangutan na daw Sigurado. Kay ang bata rabagi daw, o si Janjan, perditig yung parihag yung naunga. Si Janjan ang ilong murag kabo. Ay sus, ang anak mo po ng ilong murag pong kabo. Tagabuntag to dinig mata, imong naong dayon ang gipangita. Kinsa din ang gisulti nga nakay kinabitbit nga bata. Sulti ko sa tinuod tiyan. Daganay nakasulti ka nako. Nga nakay priminti ginabitbit nga bata. Akong aminon. Nakoy anak. Ngano nga makanagsaba? Kasagara manggod basta makabalo sila nga nakoy anak. Bulagan din ko nila. So kung nakay anak, asang inahan ana? Lalin, sultian tamantana takani. Pero naunhan lagi ko ani mga marites ni mga kagwangan ni. So asa dang inahan? Actually, minyo ko. O ang iyang mama naa sa abroad. Aish! Oo. So asa man mo, bulag mo? Sa tinuod-anay lang, lalin, dili mi bulag. Aish! Asa pasabot ni mo nga dili mo bulag? Dugay na nasa abroad akong asawa, wa na'y uli-uli. Siya padala, gabuhi sa akong anak, apan di ko kabalo kung napa ba ko'y gugma kay dugay na miway kita-kita. Burag malabo pa po niya siya mauli diri. O burag wa na siya plano. Munang ako, siyempre napong ko yung mga needs. Bisaya ang needs. Siyempre napong ko yung panginang hanglanon. Otro, isa pa. Siyempre isip o sa kalalaki na po ko'y panginang lanon. Lisura eh. Basta na po ko'y needs o sa isip o sa kalalaki. Mo na nakita ta ka. So say pasabot nimo tambal lang ko sa sakit sa puson? Gipanguyaban lang ko nimo tambal lang sa imong kauhaw sa imong asawa. Dili na tinuod. Naigugma ko nimo. Tinuod na niya akong gibagbati sa imo. Pero gihimo na ko nimong kapit. Ano ako ni magkisultian? Gihimo lang ko nimong kapit. Di na gyud mabalik ang tanan. Luwa nga na hula
hulog sa imong mga mata. Di na gyud kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw na wala. Ug kung mahimo lang anong diba, baylo na lang tao kasingkas. Brother Bernie, bitok-bitok! Ako nang First time ko nakauyab. First time nga nailalaki ni dawat sa akong lawas nga 46, 46, 46. First time nga nay naka-appreciate ug wala nag-ingon sa ako nga dapat di na ko mag-diet kay lami ni akong lawas kay bisag asa pislit, pugsit, morag, Colgate. Apan naibawa na ako nga minyo de si Janjan. Na-inlove na raba ko niya. Balan ko tanan mong kasko. Sige siya, nakibulag ko niya. Apan si Janjan sige balik-balik og panguyab. Tabangan di kag Gusto gid niya nga magbalik mi kay ako daw mo'y gahatag og kalipay niya. Bisa pa man usahay dili kaabot. Ay nako. Please tabangi ko, Brother Bernie. Ay nako po, Diyos ko. Oh, kamo diha na ay namina katong na mga abay nga tambok da kay mo katawa habuli kay mo ha. Pugni yung katawa, pugni. Pasaylo ha sa mga nangaigo ha. Kailangan man gyud mo i-emphasize na kanang muhangad ang motor, nasi pagkaon kay drama man eh. Kailangan na mo i-emphasize nga tambok ang atong liter sender. Pero tinuod sa biya ni siya gyud, nagibiya ni realidad po na po yung mga ani kakaproblema. Badlungon sa mga ginikanan, ay nagpatambo, ay nasi pagpaniwang diha kay di nakamahalin. Say mga bilin nga single kay di kakahalin kay nanambok na, ano may ana ba? Realidad po biya ni. Ay usahay okay lang tanang na uban nga murag madawat ra podog joke. Pero ang uban di madawat nga joke. Pasaylo ami ha kung medyo na ay na-offend karon diha ng mga medyo jombokers. Pero alam mo Lalaine, tama ka no, sayang di ba? Nanay ni appreciate sa imo, nanay lalaki nga giganan sa imo, giignan ka nga bisag tambok ka, perfect nga body sa iya. Pero mo lagi in entering a relationship, kailangan manggid ang mga sitwasyon tama, ang mga sitwasyon sakto. Sometimes kapila na ginang may tabo sa to, sakto atong feeling, sakto atong love, okay ta duha. Pero sometimes ang complicated ang sitwasyon mismo. Whether you like it or not, I know you're happy Lalaine, I know you're in love, lami kay ang feeling. But at the end of the day, ang sitwasyon di gihapon mao. Pwede ka maingon na bahala sila diya, but you know, mo gihapon, kabit yun ka. Kay minyo man si Janjan. Di gihapon maayo. I know the feeling, lami ang feeling. Lami kayo ang feeling. But again, di mao ang sitwasyon. Mao ra gyapon ni the same, you have the right love at the wrong time. Mo nang gingon nga di gyud gyapon siya para nimo. Kasakit. Ay kabalaka, nalagi kon. Para nimo. Pero tama na, ayun lang sa una-una ang gipag-diet ka kay para lang makauyab ka. Una-una lang ang mag-diet ka para sa imong own self. Love yourself. Namay gyud na nga love yourself first before you love somebody else. So mag-diet ka para showing love sa imong kaugalingon para healthy pug ka. Taron mas paspas ang imong pagniwang padili kayo kuan ang mga kolesterol, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule. Or di ba ka mag-Ashigo Plus Herbal Coffee. Pag manimog kaon na Ashigo Plus din. Baklay-baklay lang sa una. Kaya salamat. Overtime na ko. Ingat mo tanan. I love you all. Bye!